Traffic enforcer nga nakuhaan og hulagway nga padayong nagman sa trapiko bisan pa man sa pagsanap na sa tubig baha. Ato siyang ilailahon sa report ni Luan May Rondina. Miani og mga pagday gikan sa mga netizens kining video nga kuha ni Charles Vailoses kagahapon sa hapon sa may iskina Aviation Road ug Basak Road diin makita ang usa ka traffic enforcer nga miubog na sa tubig baha aron lang magiyahan ang mga motorista nga malikay sa lawom nga bahin sa baha. Sa pagsusi sa RTV Balitang Besdak sa buhatan sa CTMS, among nasayran nga ang traffic enforcer nga nakuhaan og hulagway mao si Eddie Jimeno, 53 anyos. 20 ka tuig na siyang sakop sa CTMS og niadtong 2016 lang siya na promote isip inspector. Apan padayon siyang nagmatinud-anon sa iyang trabaho. Di man pwede kay ako inspector man ko niya. Ako gyud mangunay gyud ana kay ako masay rumbuhon niya sa akong hepe na manawag sa among opisina. Di ako obligasyon ako. Gibuhat na ko trabaho la ako, ma'am. Matod sa pangu sa CTMS, kon City Traffic Operations Management System, dili kini ang unang higayon nga nakuhaan og hulagway sa mga netizens sa Jimeno. 2018, miubog usab siya sa baha sa may UCLM Mandawi. Human masinati ang paghuot sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Lapu-Lapu ngadto na sa dakbayan sa Mandawi tungod sa nasinating pagbaha. Setyembre usab sa miaging tuig, nag-viral usab ang iyang hulagway nga nakuhaan sa usa ka netizen nga nagpasinguan sa may Basak Road samtang nagiya sa mga motorista. Di mo kumibungan niya, muubog ni siya. Kunya mo kanang labi na kadtog sa may hangar dapit, manay kon dito. Nagi siya dito kay labi na mabiriya ang sakyanan, tabangan lang handos. Uban ni Godfrey Relien, Luan May Rondina, Balitang Besdak.